guys, diyan sa ko guys. Sana. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, diyan sa ko guys. Hello, yung Buulano Vlog. At kasama ko si Marie Manilo. And so today guys, magcha-challenge kami. Hindi po ako nakasali sa mga content ni Web kasi I got sick kasi nagpa-vaccine ako. So nalagnat po ako guys. So nandito naman po kami at magbibigay ng challenge sa inyo at katuwaan. So let's start guys. Anong challenge natin? ang gagawin natin guys is money cup challenge. So, money siya guys na yung mga part guys. 20 kasi 50 so, 100 so, inganaw ni siya guys. Amo ni siyang ibutang diri guys. Siya guys. So, amo na ibalhin ang anak. Ako'y ulat guys. Ulaan kung asa ang kwarta na butang. So, kita kani yang natagnak sa so iyak na ng premium. So, see, di ba? So, bago pa kayo sa aking channels, guys. Be sure to subscribe, like, and share. And don't forget to like this video. Share this video to your friends. So, share this video to your friends. So, and subscribe. Let's go. So, enjoy watching, guys. Bye-bye. A few moments later. Hi guys, I'm back. So, mag-start na mi guys. So, pagpatupik ni guys, kasi mauna na mo kanang buwan-buwan. Okay. Batopik. Kita, ikaw una. Ikaw mo po akag anak mo ta. Sige. Okay, ako una guys. So, tago dito, talikod. So, talikod siya guys. Ako mo po ang bahang video. So, talikod siya guys. So, start ko guys. So, among kuhan guys is kani 20. Yan yung tag-ano niya yung 20. Nabalik. Kani siya guys. Kani siya yung utang diri. Ano muna natin po. Magpahak. Wala ba? Tubang na. Ada siya. Larga mo na. So, wala niya siya. Tagna kung asa ang 20 na nakabutang. Birthday? Oh. Tagna Ano eh? Yan? bleed, ayun. Kung ka naging mo, oy, soon. Oh no! Oy, soon. Pili pa? So, balik na saan, balik. Tagna kung asa. Okay, tubang na. Gusto mo na po ng soon, guys. Tagna kung asa. Di arang 20. Di arang 20 guys. Usap na sa guys. Ikaw na po. Sige. Talikod. Ako na sa tago guys. Ay, wala yung iwan ka. Uy! Tarang ba? Be sure to subscribe guys. Subscribe to my channel also. Na? Na. Kanya.
Okay guys. So sa 50 na ta? Ha? Sa 50 na. Oh, sa 50. So, sa 50 namin guys, kaya may nakadaw 20. So, ato lang is 50. Okay, go. Ay, ikuha na ni Uy, iyan na eh. Ikuha na mo, isitinta lang ni guys. Isitinta ka. At ipalikod, Uy. Diyan na guys, 50. Ay, 50 o 20. 50 na. So, kung matagal niya, gadihan na ni kuhaan guys, 50. Yay! Sana siya pang load, ani. Si Bonnie buto. Ala. Ala, nana pang load. Asa lang si Tinta. Nagnang si Tinta. Kani. Abli, dayon. Ay, kani. Maro. Wala ko isa na ko isa. Abli. Oh God. Gabunas. Agay ang si Tinta. Pilde. Nakuha niya si Tinta. Maro agay mo. Nakuha ka! Tanawa guys. Nakuha niya si Tinta. So, ako lang si 100 guys. Kung makagawa si Nuya, o makakuha si Nuya na siya ni Doogay. So, si Pinta. Ako na sa ikuan ni iba na nila dira. Wala ko mali, kani ko. Ay, upo na Doogay. Daog naman ka. Sige. Play na go. Oo, dahil nakapang-load ani ba? Ay, pang-load. Pang-load. Oh no! Napaisa. Dito likod. Nakapang-load. Ano niya? Bukya. Wala na daw ka natakot. Kadaog ani o pang-load. Sige. Yan na guys. Wala ka na. Kani. Dala. Di ara guys. Talikod ako na kayo. Sige. Wa siya tagaan guys. Wa siya ipangkuan. Corona na siya daog si Tinta ko na siya pang-load. So kani pangkuan na sa pangkalit og ginamos. Okay. Kani. Lah. Papagyan ka ng kadawag sa cost 100 guys. Una, tago. Tara ha. Ay, huwag yung kuhan. Ano? Kani?
500 guys. Oh. Talikod. Kani. Wala. Ika na sa likod. Oh, di ba? Dugay ba niyo? Okay. Okay. Amingot ko siya niyo. TikTok and viral TV. Nabay sa. Wala kaya nakatagpan. Hindi dayon. Marok. Ah, wala pa. Ay, sige ko po. Di ako nasad. Ano? Dili. Uy, go ka gani. Oh, ay, okay na maganda. Come on. Okay. Go. Daog na siya, guys. Sinuwi ng daog. Nakuha na ko na katangload guys. So dili na tapos amo ang money cap challenge guys. So hope na enjoy mo guys. Kung bago pa kayo sa channel ko guys, please like and share, please subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos namin. So shout out ko sa kakuan mga Team Agoy family. So please like ko subscribe kang Eman Vlog guys. So ako lang ibutang sa ubos sa kakuan guys, Eman Vlog. And also subscribe to my channel. So don't forget to hit the notification bell and like this video. So see you next time guys, and see you on the next challenge. Bye! Bye!